hunahuna, Father God. Lord, mahimo ni siya, Lord, nga tambok nga yuta, nga mahimong matamunan sa imong pulong, mahimo ni receptive, andam, Lord, nga mo-receive sa imong pulong, O God. Aron, Lord, nga mahimo ming maka-obey, mahimo ming makabuhat, Lord, sa imong kabubuton, and mahimo mi, Lord, nga makapadayon o experience, Lord, sa kausaban, mahimo ming padayon, Lord, nga maliwat nimo, Father God, o kining tanan, O Diyos. Amo lamang gitugyan nimo, Holy Spirit, give us the wisdom, give us understanding, Lord. Karon kabuntado nga imong mensahe. Kining tanan namo i-pray in Jesus name. Amen. Amen. Kay papaliw ko kuan ka nang remain lang ang stand. Let's open our Bible sa Luke chapter 8. Luke chapter 8 verse 15. Dayon mo ang bakta sa balhin ka sa Proverbs chapter 4 verse 23. Okay, unahan ka sa imong Bible diyan ha. Let's read it together sa Luke chapter 8 verse 15. Basa ko na sa English. And the seeds that fell on the good soil represent honest, good-hearted people who hear God's word, cling to it, and patiently produce a huge harvest. Sa Bisaya, apan ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, mao katong nakadungog sa mensahe o kinasing-kasing nga midawat o mituman niini o mapailubong nagpadayong hangtod nga namunga sila. Sa Proverbs chapter 4 verse 23, guard your heart above all else, for it determines the course of your life. O, labaw sa tanan. Inayong tapad, labaw sa tanan. Inayong tapad nga igsoon. Importante kayo kasako ang kinabuhi. Alamin na yung tapad mo, yung bala yung asawa, ina siya igsoon. Importante kayo kasako kinabuhi. Pero, napay mas labaw nimo. Ina akong kasing-kasing. So, sige, malingkod mo. Likod. Napay mas labaw. Labaw sa tanan. Karong kabungtagon, mag-iskuta aning mensahe nga ako na siyang tagag-title nga My Heart Matters. Ibutang ang imong kamot sa imong dughan nga My Heart Matters. Akong kasing-kasing bililhon. Akong kasing-kasing importante. Kay sa tinuod igsoon, ang atong kasing-kasing importante atubangan sa Ginoo. Labaw pa sa atong ginabuhat diri sa kalibutan, labaw pa sa posisyon nato sa kalibutan, labaw pa sa atong mga achievements. Ang pinaka-importante ingon pa sa Proverbs, labaw sa tanan atong kasing-kasing bililhon. Above all else, above all else, guard your heart, for it determines the course of your life. Ato pa sa Luke chapter 8, ang ato rin kasing-kasing, kanihang maayo ang natanom, maayo ang natanom, mahimo pong maayo ang mubunga. Pero kung dili gani maayo ang natanom, amutang kung usay mubunga. Tama ba? Kaya karon na sa kalibutan, the world today, ang kalibutan mo karon igsoon is nga na conscious kayo ba sa image bitaw? Conscious kayo kung unsay atong makita sa mga tao, conscious kayo unsay reaction, unsay maistorya sa atong mga tao. Ingon man ni siya na image driven. Kung bitaw uso kayo mga panghitabo sa Facebook, kay ganahan kayo ang kalibutan nga daghang matrending siya, daghang kay likes, daghang kay shares. Siya image driven rather than mahimong tang character driven. Rather than kung usay nahitabo sa itong kasing-kasing. Mo na siya panghitabo karon sa kalibutan ng and I tell you, wala niya nahimong exempted. Kita as a church, wala na nahimong exempted po ani. Kana bang murag ma-conscious na ba kung sa istorya sa uwan? Imbis unta ang ato ang atimanon, ang atong kasing-kasing pagmatiman nato kung usay makita sa tao sa panggawas. In these last days, kita ng mga magtutuo din sa Ginoo kinahanglan magbinantayong ta because we are not exempted sa trap sa kaaway.
No, the truth is that ang target gani sa yawa, ang target gani sa devil is kita nga naa dinhi sa church. Dili ditong naa sa gawas. Kita nga naa dinhi nga nag-ila, nga nag-worship sa Ginoo. Kamo na karon kamong tagol ato ning hisgutan ning mga issues sa kasing-kasing. Later maghatag og subtitle, no? The people nowadays are more conscious with what we are doing than why we are doing it. No, conscious ta na sa ginabuhat, but wala kay nato gilantang nga usa gyud ay wala nato gilantang usa gyud ay reason behind ana. Usa day motibo nga ato ni ginabuhat. Conscious kay ta nga mag-winning souls, conscious kay ta manginunani, but dili wala kay nato gilantaw nga para asa di ay ni. Now why we are doing it ang atong heart nato. The church is not exempted kay ang yawa gusto siya mo kill, mo steal and destroy and mukhawat sa atong destiny igsoon. Amen? No mo na kinahanglan magbinantayon ta. People are more conscious, no, sa image, sa appearance, more than their character, more than the condition of their heart. Una nga, makita na to usually sa social media, is ka na mga nindot lang. Nindot sa itong kinabuhi, no, muna nga, laag diri, nindot, feeling blessed, uy, naku, yun, ani, nga bago kong cellphone, salamat kaayo, ana, but behind the ana, no, dili mo na to ginapos ang mga panghitabo nga maon sa itong kinabuhi. No? Mugani, unsahay ning makatingalat na aning mga ubang mga tao nga lipay kay siya, no, daghan kay siya, usahay po kita, walang makuhaan po kita, magdala po, tas makita mo, social media na, may pasya, no, yung ana siya, may pasya, no, happy kay siya. Pero one day, makita mo nga, nag-suicide niya ito. No, because, naagay siya issues sa iyang kasing-kasing. Amen? No, ako na isgutan karon, no, My Heart Matters, ang subtitle ani, Stop Being a Victim. No, stop, inemtapad, stop. Stop. Tanong, gusto kayo ng word karon na stop. No, stop being a victim. Kaya according sa Proverbs, no, sa lain pagani nga version sa Proverbs 6:1 katong sa 4:23. Dili na siya nga it determines the course of your life. Ang lain pa nga version ani, because out of our hearts na dito ang it determines the course of our life and it determines the issues of our life. Naday sa itong kasing-kasing nagagikan sa may mga panghitabo sa itong kinabuhi. If your heart is not right, then the things you will choose will not be right. Kung dili na kayo maong atong kasing-kasing so na atong mga ipagpili sa itong kinabuhi, dili na po mainsakto. Kung dili po insakto atong kasing-kasing, then ang mga butang nga dapat unta na mahitabo, dili na mahitabo. If our heart is not right, ang kabubuton ta sa Ginoo nga gusto ta sa Ginoo matuman sa itong kinabuhi, dili na matuman because our heart is dysfunctional. Di na insakto ba? Muna, lahi na atong panlantaw sa mga tao, lahi na atong judgment, lahi na atong pampilion because our heart is not right. Okay, according to Luke, good seed needs good soil. Because seeds, ang lisoy-soil, it cannot produce without good soil. Kung atong heart na to, ilantaw mo siya as a ground, no? Good soil, or a place nga ma-plant na to, kasi unsa pa siya kanindot na seed, pero di kayo maayo nga soil, ang gitamnan ana, it cannot produce. Di yun siya mamunga. Tingali igsoon, nata sa church, nag-ilata nila sa Ginoo, basta wala ta namunga, itungod kay ato ang soil, o atong kasing-kasing, dili na insakto. Basin. No, muna ang Ginoo, ang word karon sa Ginoo is correct sa ato, because the word of God is para sa ato nga naa karon. Di ta maguna-unahang kadto siya, kadto si Juan, kadto na to siya. Kita nga naa diyan ni karon. Amen. Amen. Usa man gyud what should be the right condition of our hearts? Usa gyud insakto dai nga condition sa atong kasing-kasing. Let's go sa Romans chapter 15 verse 13. Romans 15:13. Now may the God of hope fill you with all joy.
muna siyang iikon, sorry. Now may the God of hope fill you with joy and peace, that you may abound in hope by the power of the Holy Spirit. Sa Bisaya ni siya, ang Diyos nga tinubdan sa paglaom. Kini mo kung hope igsoon, muna siya mahimong makinarya, walang ganang, muna siya mupalihok sa ato ba? Even if na moabot ng mga pagsulay, kalisdanan sa itong kinabuhi, when we have hope, muna siya mupalihok, yapon nato. Tama? Kung natay paglaom. Bahala na nga na gusto nga butang, nga mupastap sa ato nung mapahunong, nasakitan ta, but when we have hope, muna siya makapadayon nato. Tama? Ang Diyos na tinugdan sa paglaom, magpuno unta kaninyo sa tanang kalipay, pakigdaig no peace. Pinaagi sa inyong pagtuo kaniya aron magpadayon pagtubo inyong paglaom, pinaagi kitang tanan yung pinaagi. Now by the power of the Holy Spirit, mo siya nahimong kalainan igsoon sa tuwa sa mga tawo wala pa nang iladan sa Ginoo. It's because we have the power of the Holy Spirit. No? Mahimo tayo makapadayon because we have something in us na dili ato-ato lang. Dili ato ang kagalingong puso, but we have the power of the Holy Spirit. Muna nga gingon diri sa tibok nga verse nga may the God, no, so one siya, may the source of hope, no, may the God, the source of hope. Kinahanglan na mahimong source sa atong hope, joy and peace igsoon ang Ginoo. Kung ang Ginoo mo nahimo ang source sa atong joy, hope, and peace, dili yun siya makuha sa tuwa. It cannot be taken away from us. Miski usa nakalisod, miski usa nga hindot nang takaayo muundang, hindot nang takaayo nga muhunong, hindot nang takaayo nga muenda lang tanan, but if your source is ang Ginoo, di gyud na mawala sa imuha. But kung dili gani ang Ginoo manahimo sa muni siya ang problem igsoon. If God is not the source of your hope, joy, and peace, nahimo nato source ang atong loved ones, nahimong source nato ang atoang achievements, nahimong source nato ang ubang mga butang, then definitely mawala yun sa atoang. Kaya nga naman temporary man. No, kung ang source nato dili divine, dili lasting, anytime mawala yun siya sa atoang. Ngunit karon atong isgutan nato ning victim mentality. No? Dili man gyud ato mawala sa to igsoon nga mahimutang masakitan. Dili gyud mahimo dili malikayan nga masakitan ta. No, when the time comes nga mo fail ta, when the time comes nga atong loved ones mo betray nato, mo fail nato, when the time comes nga mga tawo mo criticize nato, usa may mahitabo na noon sa tuwa. No? Mahimo siya nga maubos atong panlantaw sa atong kaugalingon, luya yun nako yun ani ra jud ko nila. Kaluoy nako. No, diri ra gyud ay kutaman. No, naana ni tay mentalidad sa usa ka biktima nga mahimo na ino nga imbis yung ka maka-move forward ka, mahimo tang makapamunga, mukahunong hinuon sa atuwa. Kay tungod atong mentality nato, tungod kay ato ang hope, joy, atong kalipay ba? Ibis ta din na sa Ginoo kay tungod kay gibetray ta sa mga tawo nga abi nato moy naghatag natong kalipay. Gibetray ta, gibinungangan ta, ipasakitan ta, insultuhan ba ka ta? Naman ko ani. Kaluoy na po. No, nakuha na to igsoon. Amen? No? According to Romans, pinaagi lang sa gahom sa Espiritu nga mahimo ta atong kasing-kasing ma-filled with hope, joy, and peace. Kaya paano ba mo nga i-inspire sa atong kalisdanan mahimo tang magkalipay? Inspired nga unsa may giagiani mo karon nga ang dapat unta nga magulanon ka, mahimo gyapon magkalipay. No? Para nakahinom mo ni Paul ni Silas igsoon. No, masadiyang they were beaten, himo silang na priso, nahimo silang ikulata, wounded sila, but they have all the reason. Na mahimo nga, dili na lang yun mamatay.
Dili na gyud mitaman. Luoy kay ana ni ang Ginoo nga mo ang iguan share. No ana ba sa midnight, no, they praise, they worship God. Nahimo gyapon silang nagkalipay. So posible di exalt kay tungod kay the power of the Holy Spirit is naa nato. Amen. No, ato lang yun hisgutaning problem karon. Aron gawas na karon nga ay mahimutang gawas nun or mahimutang magbinantayon. Kung naaman ta karon sa mahimutang victimization, mahimutang ma-set free karon. Mahimutang ma-heal karon kabuntagon. Andam ba tayo son? Amen. So sa dining victim mentality, no? Kining victim mentality, it is muna siyang panguna-una nga you blame your challenges in life on others around you. Kana ba kung naay mahitabo nga mga kasakitan, pagsulay sa imong kinabuhi, no nga naabot sa imuha, imong gi-blame ang uban, imong gi-blame ang sirkumstansya mo na nahitabo ni sa imuha. No? Even if either na imong pa kanang na-prove nga sila gihinungdan or dili, but tungod kay imong gi-blame ang uban, no? Over the time, niabot lang ang isa ka semana, bulan, niabot lang pila ka tuig. You feel gyapon nga gibiktima, gyapon ka nasakitan, gyapon nga di gyapon nimo dapadawat. Kay it's unfair. No? Pagbasol sa uban ng mga tao nga sa mga pagsulay sa imong kinabuhi. Muna usahay mo anak ta nga naglubog ko utang gud karon kay ako makumbanang inani ko. Pagkano sa ba gigwa simbana mga 5 years na po. Ana inani man gud. Ano mag-eskwela doy? Magpapa kay way klaro, way beautiful sa kung magpapa. Unya 30 na yung edad. No, because wala na hitabo sa kina because kanang certain nga tao is na siya victim mentality. No, iyang gi-blame. Ang nahitabo siyang kinabuhi sa ubang nga mga tao instead nga iyang dawaton. No? Because our heart is not good. No? Kay tungod atong heart nato, no? Dili insakto, muna ang course sa atong life, dili po nahimong na insakto. Because ang mentality sa victim nga mentality so muna siya nag-feel, no, muna siya naglukot, no, muna siya nag-change sa ato kasing-kasing ba nga dili ta makaadto sa ato ang destiny nato dinha sa Ginoo. So nay mga butang diyan 12 signs, no? Ako lang ni go over basta short lang magino siya so kay no makarelate na somehow. At wala ni siyang i-determine na ginato ni karong kabuntagon. 12 signs na nahimo nitang believe the life as a victim. No, 12 signs. Number 1, you often feel helpless. No, ako mo gani siyang gi-research kay lately magod actually mga pilan na siya ka months nga niabot ni sa kuwang yun nga kanang gi-impress yun sa Ginoo sa kuwa ba nga issue ba, no? Nag-deal ko sa akong mga leaders, PID ko, even sa akong kagalingon or makita na ko sa ubang tao, even sa akong kagalingon nga ano man nga Kristohano na pero di magyapon makaabanti kay tungod kinani issue sa ilang kinabuhi sa past nga until now ilang gidala-dala until na imong kumustahon si kuan manggod ibiyaan ko si kuan manggod inadin dugay naman, no? So muni nga ning tadihan tagaan baligtas si pastora Lord tagain ko o usaon nila ko nga ma-compile na ko ning tanan akong ma-release imong word. No? So number 1, you must want to assign that 12 signs that you live the life as a victim. Number 1, you often feel helpless. Kada bang feeling na ko nga wala na tayo mabuhat sa tong circumstansya. We often feel that life is too hard. Mura, grabe na dyan kining kinabuhi. Idaog-daog na dyan ko. Grabe na dyan kalisod. Wala na dyan ko'y mabuhat, ani. Ikaduha, you have the tendency to complain. Pagpagulbol. Diba, nakadugtong ta sa words again, out of the abundance of the heart, the mouth will speak. No, sige na nagpagulbol. Ibis mangita ang solusyon, bagulbol lang bagulbol. Sikuan manggod, sikuan manggod. Kato magkukuan. May pag naminyo ko karon kay na kumpleto no ta akong life.
Yan na po'y mga minyo, may pag-single na lang ko kay, kung bana na ako kay, okay, ayo. Ha? Pero pagulbul na lang puros. No, because dili na siya, dili ang problema kung dili, no, the problem of the heart of the problem is a problem of the heart. Oh, di ay. No, but di mo ang sa tao nga na victim mentality, sige siya complain, sige siya bagulbul, pero wala siya gibuhat aron mahimo siya nga makuha, wala siya buhat nga action. Kaya nga naman, gusto lang siya makita og sympathy sa uban nga mga tao. Gusto na siya makita attention. Ay, ala, inana, dahil kater, uy, pwede po, uy, ala, sige daw, sige kag reklamo, ala, sige daw, uy, kapikas na mo, ala, sige daw, uy, luya, ito na bugan, reklamo na bugan. No, because, no, complain, no, reklamo lang pirmi. Ikatulo is, you are rarely angry, no, you are rarely visibly angry, no, kanang, dili ka pirmi, nasuko ba? Dili halata na nasuko ka, dili halata na nasuko ka. Because kung natay issue sa tong heart, usually nasuko mo kita, tama? No? Mag-wild ka, usahay, niya, na tendency nga, manimalus ta, mapadungog ta sa Facebook, di ba ka ha? Ato ang kanang dauto ng uban, pero usually, kini mga na-victim nga mentality ng mga tao, kana lang yun. Gusto rin na sila nga, magpahibalo na sila nga luoy sila. No, ingon ani ko, no, to gain sympathy and attention sa uban ng mga tao. Nga ipakita nila nga, no, rabuyo, kayo ka, no, biktima, di ba? Kapag mo alam, kani mga biktima sa mga kanang mga crimes, wala mo kayo nakita ang biktima yun nga magmalipayon. Alam dyan na, so, inani ko niya, no, grabe kaya gibuhat sa sakit kaya gibuhat. Anong yun, makita na to sa TV, right? Inanan yun ang nature sa victim. No, but hindi siya nga victim mentality, panghuna-huna ba? Issue sa heart. No? Kanang nilantaw sila as me, all suffering, pero sa sunod na akto, narito ka ng kasuko. No, dapat ingon din nga, often hidden nga, repressed rage. Kanang gitaguan na nakasuko ba? Nga muna, nga gamay lang ni mukuhit anak niya, dali na kaya mag-wild. E nga naman, naapa sa sulod, na yung mga unresolved issues. Ikaupat, ng blame shifting. No, kanang ang imuhang ilabay sa uban ang blame. You are however convinced those around you are always upset. No, nasa mo muna ako na kasing-kasing nga kato sila nasuko nimo. No, imo nang gi-assume nimo nga kato ang mga tao sa church, mga tao sa imong cell group, mga tao nasuko na to sa sakuan, di na ko magpakita nila. Kato sila kanang nag-judge naman to sila sa kuwan, hindi na ako magpakita. No, nasuko na to sila nako. No, muna, ang tendency ana, ang halfway, ang other side ana, is yan ang ginahuna, sila hinungdan, itong nasuko sila nimo, sila hinungdan mo nakakaroon ana ng sitwasyon. No, gi-shift nimo ang blame ba? Sa kuwa, Exxon? No? It also means nga, no, palataw yan pa daw, we are still helpless. Wala dyan yung tabang sa ko, ilang kung mga tabang nila kay Pasko, ano sila na ako. I am helpless, I am alone. Ako rin yung usa. Muna, dili ko makamove forward muna. Isud gaayo kay ako rin usa. Ikalima, you expect other people to know how you feel. Dili lang dahil nga, naguna-una ka sa uban nga na sila'y negatibo nga pagbati towards nimo, nag-expect na po ka, nag-assume na po ka, nga kahibalo sila sa gibati. Ayun ako mga itabang nila yun, kabalo na mo sila po sa akong gibati. Yun lalim akong nahitabo sa kuha 3 years ago. Yun lalim sa akong hitabo sa kuha, itong bugay na kaayo ng kuha. No? Now, expecting others to know how you feel means ni-avoid lang ka sa reality sa ato ang panghitabo sa itong kinabuhi. No, muna nga dito magpakita, muna dili kita mangayog tabang, kay ni-avoid lang ta sa kanang basin maistoryahan ka ba? Kay heart to heart talk. Mahimo nung makita kung sa yun ay kanang sitwasyon sa itong kinabuhi. No,
na hinuon ang real responsible sa panghitabo sa imong kinabuhi. No? Wala na dili lang sa ako karon ng istorya, sa sunod na karon okay na ko. No, dili lang sa karon. No, na avoid og heart to heart talk. Okay, atong muna lagi sa nay victim nay bigka ng mentalidad sa usa ka biktima, kay balo naman na siya, dili ko angay istorya na niya. Pero ni avoid lang diay ta. Iiwas lang diay ta. Ikalima, ay kaunom, you talk about other people more than yourself. Ang usa ka nay mentalidad sa usa ka biktima kana kusog ka siya mo imbes unta nga iyang self. No, nakoy na istorya ni Bagulang nga ako ang kaila. Kaya taw-taw naman may walang kita, taw-taw naman siya walang pasimba. Sigo, isa sa istorya, niya, kumusta man dyan ka? Tiraman ban. Pero kato bitaw si Kuan ban, katong Kuan bitaw. Kabi kito siya ikibuhat din sa kuha. Uy, mauwan ako, yawan niya. Nana, ginin. Pero ikaw, kumusta man dyan ka? Paano nga, nana? Pero kaya balo bitaw kaban, kato bitaw akong Kuan. Nanay juga siya mamuli expect jud ko nga buhaton niya ni sa ako kanang bro wala man oy ito magud siya na imbis nga iyang self iyang kaugalingon may angay nga hisgutan aron mainsakto iyang istorya uban na shift gihapon ba no kay ngano feeling nga biktima gyud siya gidaog gyud siya mo hisgutan tong uban si Kuan mangud si Kuan no? If they talk about themselves, so sa kaugalingon, ulihis na po dahil na siya nga, mukonect na po naglaing tao. No? Bantay mo na usay sa kaugalingon or sa uban baka ha? No? You won't believe mo ba nga, di juga katoo sa gibuhat niya sa kuha. No? Ikapito, you talk about the events for a long time after the fact. Sige kayo po pag-isgot sa pangitabo, dugay na kayong panahon. No? After pila ka years, after nanalang kay bagong kinabuhi, nanalang lain chapters in your life, but still katong pangitabo nga. Naulawan ka sa restaurant, imo gyud mong gibalik-balik kay katong waiter, wa gi klaro na. Yabuan jud kag tubig, naulawan ka. Kunya pila na ka months after mo gyud imong gisgutan. No? No, pila na ka pa. No, nga dugay na kay nga panahon. Overthinking, no, atong ipirmi na itong hinahuna. Kini lang yung victim nga mentality. It is a way to keep ourselves passive. Kini day panguna-una day nga biktima igsoon is rather than taking action sa iyang problem, iharang iwala-wala. Kada bang passive lang ba nga? Kada lagi, gusto lang niyang maisgutan iyang problema, dili solusyonan ang problema. Passive ba? No? Walay action nga gibuhat. No, imbes yung i-admit mo sa may angay pinabuhaton, wala. Isgutan lang nato. Kay kato siya. Ikawalo, you believe that the world is a dangerous place. No? Imuha nang i-isolate itong atong kaugalingon. Dili na kay ta makigalo virus o ba? Dili na kay i-open up atong kaugalingon. Kitong kay delikado kay saon pa lang ko ani. No, kaya nga naman, naapay something sa tong heart, naapay mga issues. Okay, number 9, tulo na lang. You just can't get ahead no matter how hard you try. Dili dito miski usahan ko pagpaningkamot igsuon, dili dito mahimo nga tinuod nga magmalampuson. Kabantay mo anang kabantay ta anang naay sitwasyon nga dahil nahitabo nga maot ni dayon. Hawa na lang po diyan kay to start a new life dito sa laing lugar. No? Ano ka ana hawa na ko dito kay laing kito ni tabo sa pwede adto na lang. Pero imo gidala-dala nimo ang issue nasa imo pag-abot mo asa pa nakalayo adto pag Amerika, pag imo gidala-dala mo abot gyapon na diadto nga issue. Kay ngano man ang imong heart imo magidala-dala. Tama? No? So, you just can't get ahead no matter how hard you try. No? Taking the wrong actions muna every time. Bubuhat niya punta sa wrong actions. Bubuhat niya punta sa sayop gihapon nga mga choices. Kailan niya itong heart na to. Our heart is not right. Miski yung saan na ito pagpangita o support. Pero kung ang heart
bitaw ka ng mga nag-abot ng mga problema, nag-abot ng mga stressful nga mga panghitabo sa nandungan na. Pag di nakaganahan nga, muna mag-breakdown na. Dili sa ko mag-isgot anak kay ma-stress ako muna. Ano di man mo ang ngano dili man nato isgutan na. Kay tungod kay naa palagi something wrong, na pa issues. We got things straight. Ingon ana kay victim na mentality. Second to the last, you believe you are entitled to being treated well. You feel nga dapat at imanong tag insakto, you must be treated well. Ganahan ayuhon tag tratar. Kana bang tarong kana kinahanglan tanan buutan nimo kay inani lagi ka. Nala tanungan jud ka, tarong magstorya. Kasi gusto mo sige kana ko ihatag nimo. Kung dili gani masibo siyang gusto, muna masuko. Kung di gani masibo sa iyang kuan, magluhod na po siya kay inani jud ko niya. Muna gusto na unahin na po. No? Wala nang gani mo na ato. Ang katugid siya gihinungdan, ay ko niya gisipot ba? Unahin na po. Muna pili sa usa ka nay upang una ngay nana. Na feeling niya nga kinahanglan karon siya. Kay biktima gud daw siya. No? Kaya entitled they love being around with people nga masatisfy ng craving. Kana bang natay tendency gani sorry nani. Mabda na biyo ta sa atong emotions. Gara kita magpalibot aning mga tawo nga kanang makadungog tag mga buta nga ganahan ta. No kanang we want to be around with people nga mo istorya with the things that we want to hear. Pero dili ta mudura ng mga tao nga kabalo ta mo istorya o kanang gahi sakit pero muli ang gitinahanglan. Pero sahay nga mabdan nga nay problema or kanang pagsulay dili kita mo ato sa itong cylinder kabalo na suryahan ako tong cylinder na kung inani. Dito ra ko sa mga friends kay as in kay bibibihon pa. Pero kung kanang mga gahi na kabalo siya nga muna to yan kinahanglan di siya gusto maminaw adto. No? Kay feeling niya nga wala sa gitrit og well katura siyang katong ganahan ra siya. No, mamili. And last, we often feel exhausted. No, mga physical na ni siya. No, kung kining last na kung mapikto ka na ta physically. No, grabe na gid ni siya. No, mapikto na ta physically. Now, balik na sa itong muna siya yung mga signs. When our heart, kung nausap di ato kasing-kasing igsoon, ang atong behavior na ito mausap po. No, duwag tayo ang character sa una, but when our heart is not right, maabot nga, uy, nakaiunan sa puton na lagi ka. Yaw-yawan na lagi ka. Because our heart is not right. When your heart is not right, you start, musubod na ta nga, ato abang suluban nun, sa English mo na, you start to clothe yourself with yourself. Imo lang suluban mo, imo lang saninaan yung kaugalingon sa imo lang kaugalingon, imo lang self-centered ba? You start to clothe yourself with yourself, kung sa'y gusto lang makita sa mga tao sa imuha. Kung sa'y gusto nimo i-project nimo, kanara mo i-project. Tabunan lang nimo ba ang problema? No? We tend to hide and cover ourselves. Dili ko mo end an exon kini siya nga story about ni Mephibosheth. No? Kasi nakadoon sa story ni Mephibosheth. No? Sa 1 Samuel, nila na ito ni basahon. But si Mephibosheth, usan ni siya apo ni siya ni King Saul. No? The first king sa Israel. Apo ni siya ni King Saul, na anak ni siya ni Jonathan. Si Jonathan, best friend ni siya ni King David. No, sa diyan na yung king si David, din sa 1 Samuel, 2 Samuel chapter 4, din na nato mabasahan nga si King David, nangita siya o mga kaliwat ni Jonathan. Gusto niya i-honor niya ang kinabuhi sa iyang best friend. No, he wanted to show kindness. He wanted na iyang ulian niya ang kaayo ngayang nadawatan di kasi ang best friend. Iyang ulian niya sa mga nabilin ng family ni Jonathan. No? Katumangod nga tayo, nag-iisip pa nga wala na kaliwat na bilin kaysa
katong time nga nainabot nga war sa Israel, si King Saul nga gi-attack na sila sa ilang sa mga Philistines. Mga Pilistihanon, gi-attack na silang King Saul, silang Jonathan. Ang paano gid sa una is once mo-follow di ay ang pamatasan sa una, kung mamatay na gani ang king, ang ruler, dapat pati yun ang tanan nga iyang kaliwat para wala na'y musunod sa throne. Kung sa diyang namatay si Jonathan, kini si Saul, ato nilang kubitan ni si Saul, si King Saul, sa diyang dugan niya, daghan nang nakamatay sa iyang mga sundalo, namatay na yung mga anak, api na si Jonathan, kini sa kataunan ng ugay doon, napanyo ba nga kini si King Saul, hari unta siya, pero pabiktim kay siya. No, pabiktim. Hari inunta siya, pero pabiktim siya, kaysa diyang nakaduwag siya nga, hala, ako ang mga kuan. Akong anak, nangamatay na. Ako naging sunod ani. Ingnan niya yung sundalo, mapatiyan na lang ko. No, patiyan na lang ko kay, ako naging sunod ani. Huwag siya ning fight ba? Kaya yung mentality na no, wala. Paano kita, sunod na kita ni. Pati anak ko, hindi lang kumupatay ni mo. Hari, muna, nagpakamatay siya. Sa diyan, nakitaan siya sa iyang sulugon niya, nagpakamatay. Iyang sulugon, nagpakamatay po. Hindi na yung victim mentality, soon, baka takot din ni. Amen? Muna, kinahanglan, magbinantayan ito, we have to receive the word of God. Okay? Masin matakdan ang ubang tao. O masin kita mo'y matakdan. Kung dili guarded atong heart. So sa King Saul, ingon na. Namatay na, but nahibalan guys, sa 2 Samuel chapter 4, yan na day nabilin niya usa ka buok kaliwat si King Saul, si Jonathan. Muna anak ni Jonathan si Mephibosheth. Nga sa diyang 5 years old pa siya, ako masayot, 5 ba to? 5 years old. Sa dihang nagagubot na ang harian, ang iyang yaya niya, iyang dali-dali niya o karga si Mephibosheth. Nihawa sila sa ilahang lugar. Sa dali-dali niyang dagan, nahimo siyang natumba o yang nahimong nabuhian niya si Mephibosheth. Nahimo siyang na cripple, nahimo siyang na pilay. Sayang man? Pungkol. No, napiang, pungkol. No? Ha? Ano yung pungkol? Putol man nila ng pangkol. Oh, iba ko. Worse na ako si Mephibosheth. Okay. So, chapter 4 sa 2 Samuel, verse 4, Jonathan, son of Saul, had a son who was lame on both feet. No, duwagin katiin. He was 5 years old, and he his name was Mephibosheth. Si Mephi na lang taas kay si Mephi, no, niyo siya nagdako, nasa pamilya, kini na usa na kaning nanay mentality sa usa ka victim. Somehow, may mo siyang successful, siya kaugalingon niyang pamilya, pero, lataw na ito nigsoon nga, miskin na siya pamilya, may na ito nga, somehow, nakamove on, successful siya. Diri sa verse 7, nagpuyo gani siya sa lugar na gitawag nga Lodebar. Meaning ani niya, land of nothing. Misigan ni sa lugar na gipili ni Mephi, is kanang murag luoy gihapon kayo, miskin na siya pamilya, but panlantaw niya si Kaugalingon, more than pila naka 30-40 years ago, luoy gihapon, biktima gihapon niyang panlantaw si Kaugalingon, wala gihapon siya naabdan sa destiny no kay royal mo siya, he belong to a royal family igsoon. Pero yung kinabuhi niya, luoy kaayo, kay tungod lagi kaya mamuna-una is biktima. But salamat sa Ginigsoon, si King David nangita niya. No, kinsa ni karon igsoon nga naataani nga sitwasyon nga still wala pa naka-move on sa tong past. Ang Ginoo nangita nimo. No, how many years tingali nga nagdala ka ani daghan kay mga ato issues atong kasing ang Ginoo nangita nato si King David nangita niya. Sa verse 7 ni ana siya. Verse 9. I will surely show you kindness for the sake of your father Jonathan. I will restore to you all the land that belonged to your grandfather Saul, and you will always eat at my table.
i-restore sa imuha mefi. Or mep kung sa Bisaya pa na siya. Akong ihatag nimo pagbalik kung sa'y nawala sa imuha. Igsuon kung sa'y nawala sa imuha tungod. Ana ang sitwasyon kung sa'y gikawat sa yawa sa imuha joy, ang hope, ang peace. I-restore na ang pagbalik sa Ginoo. Amen? No? I restore everything din ha nimo. And you will always eat at my table, meaning na ata kanunay nagkalipay sa presensya sa Ginoo. Amen? No, but dito ba pagani si Mephibosheth? Who is your servant? Kinsa man nga imong sulugoon that you show such kindness? Kinsa man ko nga imo akong tagaan sa imong kaluoy? Ako nga a dead dog like me? No, usa kasama lang sa usa ka patay nga iro. No, makita nato yung soon mga muubos na dyan kayo panlantaw siyang kaugalingon. Biktima, no? Murag di maso ko, deserving anak. Kaya dinira ko, naanad na ko. No? Pero igsoon, nahimo yun yan restore balik sa iyaha. So karon igsoon, muhatag ko, gamay lang ang points. Quick lang yun kayo, 4 points nga how to break the victim mentality. Number 1, be humble. Be open. Isa man gud sa kuan nga nagpadayon ta nga nihimong ginapos ani nga pangunaw na igsoon. It's because close kay ta. Dili ta ganahan nga no kanang taon na siguro to wala na ka feel sa presence sa Ginoo ba. Basin ra pud no basin ako ra pud ani. No kana bitaw nabi ko ta gihandom permis to kasi murag gusto ta mo duol sa Ginoo. Yes makahilak ta pero we know there is something nga nay nagulang. There is something na nag-hold back sa to. It's because na-issue sa tong heart. Number 1, to break this mentality, open your heart na sa Ginoo. No, sa katong salita po ni Mephibosheth is ni-humble down siya atubangan ni David. Ning-bow down ngayon na siya. Nagpaubos siya siyang kaugalingon. Muna'y first step is to break this mentality. Okay, karon I know na breakthrough nga gahulat sa imo nga. Number 2, surrender all arguments. Stop na ta, stop. No? Undang na ta makig-argue sa Ginoo, undang na ta makig-argue sa pagbati nga dili lagi ilang gyud dili gyud maayo ilang gibuhat sa ko sakit ilang gibuhat sa ko. Naingon ani ko tungod sa ilang gibuhat. No, nanikamot ko sa akong cell group no, dusin na to, pero gibiyaan lang ko nila, di na ko mag-cell. Di na ko mag-winning souls. Grabe na akong investment sa ilaha. Dili na lang kuti. Or usay gani, dili ta gani. Dili ta vocal, no, pero nasa tong sulod. Una, oh yes, winning souls, pero naay nag-hold back kay wala. Dapat ay mga arguments sa sulod. Surrender, hindi kapag surrender all arguments. No matter unsa nakagrabe ang imong giagian, surrender it atubangan sa Ginoo. No? Sa 2 Corinthians 10:5, 2 Corinthians 10:5, we demolish. No, demolish ka lang. Gubon. We demolish all arguments, every pretension that sets itself up against the knowledge of God. And we take captive every thought to make it obedient to Christ. Sa Bisaya pa niya, aron sa paglumpag. No, gubon. Sa mga kuta, sa tanang pangatarungan. Kini bitaw, kung sa nagsuon pride, maguni siya. Garbo ba? Di naman ingon nga nabiktima ka, naluoy ka, na imo kang nasakitan, pero kadugayan mo tayo, gihandom na to. Pride na po siya. Dili. Now, pangatarungan, kung sa tanang mapahitas o babag. No, pride. Nga nag-ali, batok sa atong kahibalo na sa Ginoo. Kailan na ta sa Ginoo, pero dili na nato ma-experience ang fullness sa presence sa Ginoo. Ito na nag-ali, na ay pride, na ay arguments, o nagbihag sa tanang pangunaw na araw mahimutang magmasinugtanon. We cannot fully obey God igsoon kung naagyan mo tayo arguments sa sulod. No? Kasi usahan to, sige simbang, sige kaspirmitang, present appear niya sa cell group, pero kung naagyan ni argument, kaya po sa itong sulod, di kaya po ta maka-fully obey na nasa Ginoo, di kaya po ta maka-fully duol na nasa Ginoo. No, so surrender. Hindi mo tapad surrender. We can choose our circumstances. Hindi na ito mapili ang mga circumstances sa ito ang kinabuhi igsoon. Okay? So po ianaw sa Ginoo.
pero makapili ka kung saan na ito pagkatubang sa sirkumstansya. Kaya nga naman, you have the power of the Holy Spirit. Yes, sakit. No, yes, kanang mingaw. No, nasakitan ta, nalugiban ta, yes. Kasabot kay Ginoo ana. No, but you have the power of the Holy Spirit. Your hope, your joy, your peace, it cannot be taken away from you. Dili na makawat sa imong igsoon. Hindi ka na sa Ginoo. No, makabuhat ka na, just surrender. Amen? Ikatulo, no, patraman ka forgive. Pagpili-pili ay igsoon yung pasaylo ka. No, kay kini masakit lang ta, kinahanglan mo yun eh. No? Kinahanglan yun ng forgiveness. Give yourself a favor and so on. Forgive. Pasayluan na sila. Pasayluan na siya. Or imo pa kakaugalingon. Pasayluan na imo kaugalingon. Ephesians 4:31-32. Get rid of all bitterness. Kining na-victim nga mentality, bitter. Bitter lagi na siya. No, bitterness, rage, anger, brawling, slander, along with other form of malice. Be kind and compassionate to one another, forgiving each other, just as in Christ God forgave you. Sino sa akong pakaypasaylo sa ginagsoon, pero wala kita wala yung pasaylo. Di gamon ta matagpasaylo sa iyo. Lagi hapoy chain. Okay, wala man ta nakapasaylo. Last, connect with people that will help you get through. Connect sa mga tao. So, ayaw kaulaw ng mga yung tabang. Ang ngayong tabang sa leader, kung nag-struggle ka, open up. No, nga mahawas ba? No, ma-stop na ang may victim ta. Stop being a victim. Now, connect with people. Ezekiel chapter 36:26. Muni promise sa Ginoo, I will give you a new heart. I will put a new spirit in you. I will take out your stony, stubborn heart and give you a tender, responsive heart. And I will put my spirit in you so that you will follow my decrees and be careful to obey my regulations. No? So, ato na i-surrender isang tagaan punta sa dinugbag ng mga kasing-kasing. Masindugay na yung kasing-kasing. Kinahanglan na yun ang ilisanan na yun na. Ato na yung ibang handog pero ni ba kaysa lagi yun to yung unfair. But dili ta makadawat sa new spirit, new heart sa Ginoo igsoon. Kung gulitan gyud nato ang stony o stubborn nga heart. No, so stop being a victim. Kaya you are more than a conqueror na sa Ginoo. Amen? No, ako lang baligo sa promise ni King David, no, may mo po ni siya, paangko na to karon. I will restore to you all the land that belong to you. Tanan, sa magikawat sa yawa sa ima. Ang kalinaw, ang kalipay, even ang mga taong nga, gusto tamutabang ni mo, ni hawa na lang. Itong ikaw, suko kay ka. No, everything ma-restore nimo and you will always eat at my table. Only God can change you igsoon. Only in the presence of God ma-change ta. Akong baligo lang Luke chapter 8 verse 15. And the seeds that fell on the good soil represent honest, good-hearted people who hear God's word and cling to it, magunitan. No, kung good ang soil. And patiently produce a huge harvest. Ang panalangin, muabot sa ato, ang tinuod ng panalangin, muabot sa ato ay igsoon. If our heart, ang heart na to is good. Amen? So, kumusta ka atong kasing-kasing? Kadawat mo takarong kalagutagod igsoon? Amen? Kung ihatag ang time ng kadabas. Ato nang taga-musog na palakpak ang ikorta. Thank you, Lord. Sayod ko nga doon ay istorya. Kung ikaw ni ang istoryahan,
Yaw ka ni mo kauhilingon. I-humble ni mo kauhilingon. Panahon na nga mo surrender. Karon si Manahaw, bayong-bay kong nakausil tungod sa mga problema. Salamat sa Ginoo nga tinuod yun ang Biblia nga magsinubiray ta kay mamaayo yun ta. So kung niya ka, let's close our eyes this morning. Kung niya ka, then di kay mura, kundi nagstorya ang maong gandungog ni mapagmutagan nag-istorya ni mo kay ikaw na. At sitara nga ako na. Kay mao ni mong time. Wala siguro laing time. Mao ni mong kanang gitawag breakthrough pagtabog gikan sa kasing-kasing nga napatuna, mutabog sa kasing-kasing na mahumok. Kay diha makapamuhat ang Diyos sa humok nga kasing-kasing. So, di ko maglangan igsoon karong buntaga kung nag-istorya ang Diyos nimo. Mo ni panahon numutabog na ka. Ayaw mabilin sa karaan. Abante, kadaghan pakigiandam ng Diyos. Kaya kung magpabilin ta din ha, magpabilin kang biktima, walay mahimo ang Ginoo. Desisyon na nimo. But God opened a door this morning nga ang imong kinabuhi, may masinati nimo. Nga mabalik ang joy, mabalik ang paglao, mabalik ang kalinaw nga giandam na sa Dios sa imuha. Wala pag hindi kakaabot diri, giandam na sa Ginoo para sa imuha. God is here, mending every heart, touching every heart. Just believe the Spirit of God is here. Na ang Espiritu sa Ginoo, gusto siyang touch sa imong heart. Gusto siyang muayo sa imong heart. Gusto siyang muusap sa imong heart. Because mauna ang topic na gusto ang Diyos mo puyo. Mupuyo iyang presence sa imong kasing-kasing. Kung ikaw man ay soon, hawa sa imong gilingkuran, and just come to the altar. Kung nangin istorya ang Diyos nimo,